Go. Ang ina. 3, go. What's up? Pangaluya man ay nalaway pambitok man yung mga biset. So mga buddy karon. Naami karon sa akong lungsod. Loon, Bohol. Nanakot na ako sa Loon. Kay motungas mig bukid at tay bilar pa ko asa dapit di ay nga bukid. Sa sisay. Sisay. Ako man mo. Darungan ni na ba kayo lahat? False information tali ba sa mga tumig bukid. Sensya atong dagway no kay bilar mong dagod. Sige na, what's up mga buddy? Bisag one time lang. 1, 2, 3, go. What's up mga buddy? Okay na, bahalag mura mo gibitok ko. So, basok intro. Dari sa kuan, ang sanay Cogonsor Chapel. Cogonsor San Vicente Ferrer dai lang kuan diri oh, patron. Sunan ako dari sa kuan Cogonsor, ya ay layo ay pamanining Tiwi. Tiwi no. Matumig Tiwi guys. Bukid mangulo ng Tiwi. Clear kita ang mga kuan dito, kita ang mga bulbul ba. Kita ang view. Tugon ba ko eh. Balik na. Uli na to magbakta sa pod. May service. May service ba ya? Pagdali mo durag subscribe sa akong YouTube kay para madato na ko kapoy na sigbaktas uya. Nice. Wagag naong. Kapoy na ba akong baktas para makapalit tag new car, house and lot and $1 million. Tutlukan niyo ang subscribe button. O kuhan libre bitaw na dia. Suslukan na ba? Na nagtanaw dia. Sluk ko na to, sluk ko na mata niyo. Mga buddy, hapit na mi. Hapit na mi mabuang biset maning. Bibaday hapit tayo makala. Layo na kayo. Ligagi na batod. Labod, mo ni centipede. Wala ni sakay oh, tanawa na. Yak kaluod. Kira ka bukti na ela to. Tiniil, what the heck man? Kira ka bukti. Ay nahilabti kagid ba? Killer yun kag nature. Visit maning i-motivate ninyo yung kaugalingon nga hapit na para di ta kapuyon ba. Ay na, barangay Tiwi na oh. Sunaan na ta diri ah. Nara guys, barangay Tiwi. Gagi. Nya mao pa ni entrada. Tas tumoy. Welcome to barangay Tiwi. What the heck man? Nara na eskwelahan sa ni Tiwi Primary. So grade 4 ni taman kay primary raman. Ang grade 5 o grade 6 dito na sa ano, sentro. Narao Tiwi Primary School Bohol. Kuya magsiyab, di ta magsaba diri ba di kiti awan daw ni. Gina. Naikuan something. Maho magugtae na siguro libang dito. A few moments later. Mapag yun. Apa no? Hapit naman ka ni gyud. Like what you said, nana to nga hapit na. Tarong ayaw bitaw, hapit na lagi ni. Murong na gutom na oy ma. Naon na dalan eh. Hapit na lagi ni, gamay na lang. Kana sa babaw mo na na. Hapit na gyud, hapit na ni guys. Guys. Hapit na gyud na. Bako pala yung una-una raning. Diyos ko inigulian eh. Grabe pod kalayo na pag bumaktas. Body nyo pagod na. Mag-rebuild di kaya ka na imong i-helmet. Iti pa. Iti ni. Sana ako kaswerte. Ana Pristel Ninya Chabia. Shoutout sa'yo lads. Na naka sa vlog. Di nakawagmahay. Oh, naabot na gibi mga body ninot king garden diriya as in. Worth it kayo pag-anhi. Dili siya masayang. Ang entrance fee kayo na lang kakuan. Kahago. Nanawa. Astig kayo.
karon guys, diri ra tama na nga mong vlog. So thank you so much for watching og salamat nila kay gakalaag ko diri sa mong lungsod. So don't forget to like, kamo pod, comment, share, and subscribe to my YouTube channel. So thank you so much for watching mga buddy, and see you in my next vlog. Thank you. Before ended this vlog mga buddy, so mag shoutout na punta mga buddy, no? So shoutout kay Ruby Grace